Sugar sa hangin, no? Ayan guys. Lagi. Uy, grabe yung sugar na yun sa hangin guys. Sigawas. Oh, hindi na makita dire. Kay kanina dire guys. Ubos na may. Oh. Oh my gosh. Sukuan. Ang dili ngadto di padong ang hangin. Ayan. Ngadto di ang hangin. Ayan. My God. Sungari doon ang hangin sa una guys, diri sa panahon sa Yolanda diri ang hangin pado, diri ang hangin magukad. Pero karon panahon ni Tino, diri magbuan guys. Dagat lagi ang lisod ani ang dagat og mo taas ang bawod kay kusog kay hangin. Ano? My God. Hangin guys. Ano nangyari daw? Oh my God. Sultan. Ah. Okay, doon na guys. Grabe ko sugar na sa hangin, oh. God. Ayan, oh. Sungkay ang hangin guys. Eh, Diyos ko Lord. Sung na ba ng hangin, eh? Oh, ang kisame diri na tangtang na, oh. Lord. Sabi guys, sug na kayang hangin, oh. Ay, bukas mo. Kapan siya? Sug na kayang hangin, oh. No. Yan. Sige, sige. My God. Pabigat kusok sa hangin guys. Ano? Sige, pasok. On. It's inside. Oo. Dara, dara. Okay, okay. Very strong. Okay. Looks okay, so far we're okay, but I don't know about the roof. The roof is making a lot of noise, so I can't tell where. I don't know whose roof or where it is. Yeah. Well, I've been sitting in the dark roof. So, get inside. So, grabe guys. Kusog kayong hangin. Ayan, oh. Diyos ko. Ayan guys. Grabe kusog ko nagisangin guys. Ayan, oh. May mga saging diri guys. Oh. Nangatumba ang mga saging diri. Ayan, ah. Pero si Ate Esther, relax na kayo si Ate Esther. Ayan. So, ay tandog yung bahay guys. Ate Esther. Tulog si ate.